ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Suspect nga rider nga nanglabni og bag sa usa ka babae, pakyas human na aksidente. Bag na balik sa biktima samtang motor sa suspect nabilin. 17 anyos nga babae nga matud pa gisulayan og dagit sa usa ka lalaking nakamotor na rescue sa otoridad sa Zamboanga City. Patayng lawas sa lalaki ug babae nga gipanggapos ang kamot ug dunay mga samad dinunggaban nakaplagan sa Quezon, Bukidnon. Sa unang adlaw sa kampanya sa national candidates, COMELEC gibaklas ang campaign posters nga wala sa designated common poster areas. Pipila ka empleyado sa Davao del Norte LGU nagpositibo sa sakit nga TB. Mandatory X-ray gipatuman. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.